na nga baklatan na magkikita suda gat so papupung tuta latay suda na. Ni iba yan. Ang asiyaw. Dumamaltag boy. Ang kay ta, tingay baba. Toy. To. Asa na ita? Mabuting kamay hanay. Di ka mo jagadak na kinyara ay okay. Oh! Amo yung danda bakit tayo? Di da ko yung botos ka rin. Ingkar kararagak talaga nga mga bakat nun. Anda ko sinuportaran dito. Mayat tiyo. Hindi ka kadwak. Oh yes, agkira kita ka di boy. Mabisit ang arot kagragragsak danay. Sakit. Dakte palpalailang na bakak. Nang ito dakmat tita gili 5,000 da. Narap yo. Awan di ka. Oh! Boy, mabram ta boy. Paspasa na ang kansa mo. Ha? Paspasa na ang kansa. May na arot palailang dito inay. Baryo site. Oh. Ngayon madayok pala dyan tayo ta ko. Maditirik-rik na dyan magkikita tingin na nga bak dyan. Sakit na kumaw. Lagon ko. Gusto nga dak pala dito ata. Ngayon pampanunutan dito kumang ko. Nay magita yun dito kumang ko na yun. Lawa. Mo yo. Dito hindi banger. Panunutot nga raw nung kasanot pa may app. Ket pinapanunot ko pa. Ilakot ko mga masayangan na ako. Apa ako nga di korta maun. Awan agad. Naibos di eleksyon. Naibos di eleksyon nga raw. Yung maday. Jadi may isa ka dok nga main. Inikakkorta na. Ay bunong na nga raw. Oh, Ako mo di mo nagibunong gayam. sinarili na. Sinarili na tatanga pagpakita kanya isunog pagkita niya tata di jay. Papatay ko di jay. Yung isu nga pampanunutot di kumang gulat tak dirak kumay ti pa dito. Di dakil nga rupak di tatato mo sumaro nung eleksyon. Manay. Ibutos na ka. Ibutos dak nga raw. Tanong makita dali rupak di ta katag dirakas ginay. Oh. Sila kumamot-kamot ah. Kita nga raw. Ah, ang puno na nagkita ko dito. Dito ko ah. Dagat dito. Mga agsinong banger nga raw. Nga to kung baba. Ija nga to. Dalapidana. Oh. Dalapidana di nga to. Dito ito baba. Kung panunutang arukot madin samot ko nga. Dalapidana. Isong ano. May metsa da pansyon na ko na maut. Di nakakabil to. Di pansyon ko. Shut up po. Tayo naabak. Nga sky. Unag to jayan. Yung madel. At tasi ka madel. Madel. Yung panunutang yung patagbirak sa tikot to. Rupa, di na nga baklatan ah. Mabalin. Kaya, Mm. rupa tin na nga baklatan na pa magkikita suda. So, pagpupung tuta latay suda na. Ni, iba yan. Ang asiyaw. Dumamaltag boy. Ang kay ta, tingay baba. Toy. To. Asa na ita? Mabuting kamay hanay. Ada ni Mayor, tanay. Puntan na kayo. Ay, okay lang ito. Nagpigsa pa to na kami. So nga, madilat na. So nga, danggayan dakman apaw, digiti ka dakmot nga naabak dita, danggayan dakman mot nga kuha. Pagpalpala ilang diti baryo site net nay. Ay siya. Tulungan dakwa mot apaw. Naabak at so nga tong sumaro ng eleksyon kay butos dakdumutan na pang pangaasiyaw. Nagibulong ka kami. Nang ti dakmot nga raw. Hindi nyarak yo. DJ lang. Di ka mo jagadak na kinyara ay okay. Oh! Amo yung danda bakit tayo? Di da ko yung botos ka rin. Sakay, para... Di kinakuam sakit inibos mo sabay pati bukon na eh. Awan ang awan. Pitiki na abak ko talaga. Minakmat-matak na dito nyo. Ingga na naluwa. Nagangaw. Nagangaw. Ingkar kararagak talaga nga mga bakat nga. Hindi ko sinuportaran dito. Mayat tiyo. Hindi ka kadwak. Oh yes, agkira kita ka di boy. Mabisit ang arot kagragragsak danay. Sakit. Dakte palpalailang na abakak. Nang ito dakmat tita gili 5,000 da. Nyarak yo. Awan di ka. Oh!